Kapuya ning magtrabaho tagkuwang stove, oy. Pero sige lang, kay para man ni sa akong kaugmaon. Pero inig human ako kaut ane, ha? Mangita kog libon. Musuksok ko aning libon. Kay matuog ko. Kay hilabihan jud ka. Way kauban sa trabaho, wa si Porman. Perfect akong kahimtang. Ako ning dalion kay matuog si Litoy. Paspasan. Karon kay laom naman eh. Mangita si Litoy og libon. Kay mo pahuway, mo relax aron mawala ang katulogon. Adto ko nakita. Musud ko sa libon kay wa man akong kauban, wa si Porman, perfect ang kahimtang. Madto na ko. Suksok ko sa libon. Asam to si Litoy. Nisuksok man sa libon. Klaro kay totohana. Matulog to. Karon ka. Sundan te ka. Puwerteng libon na. Perfect creation alang sa akong katulogon. Si Porman, maluya tong pangita, akong kauban. Di kihapon to kakita, kay di ama ko taliwala sa libon. Ngita ko mas libon pag yun. Aron adto ko magsandig-sandig, mag-relax-relax. Building kumpanya. Nakatulog ko, nisulduan pa ko. Perting pabura, ko dire. Kining punuan sa lubi. Nindot kayo haray-haray. Haray ko dire. Ibotang tang helmet. Wa may bunga. Ning atong kahoy nga na tungod na to. Botang niya. Ninduta ni lingkod-lingkod ra, sweldado pa. Tulog slitoy. Tas nada tagtarong. Asam totohana. Hala, tuara gid si Litoy ay. Di ko sayop na tugit ang kagwang. Karon ka. Itug-an ka Porman. Mao na higayon na nga. Mahimo na akong libman. Karon ka. Tuol ako si Porman. Asam to ko mga trabahante dire? Por, Oh, por, oh, ano ka? Por. Unsa may problema no? Si Litoy, por. Ano si Litoy? Matay Naunsa ka, si kuya. Litoy? Tuwa nga to nakita na ko. Nagunsa? Natugra. Ato na to, ato na to. Asa man? Tara, pre. Na si Litoy. Ah, gaganihar gini siya natupor. Ah, grabe ga hinanok pa. Naong si inatay oh, nung gidawat man diri. Hala. Daot atong upan niya ni be. Nya por, saman. Muuna ko. Ano man? Kay basing moingon niya sip-sip ko. Oo, Nya. sakto ka, sakto. Ako ni bahala ni. Oh, sige. Ako ni bahala. Oh, sige. Una nagsibat Oh, sige, ito. por. Salamat, Ako ni por. bahala ni. Oh. Ari ko diri pisto be. Kita tan-awon kung unsa na rong duha. Grabe ni tawhana. Wa man kabati nga nanako siyang tungod. Hoy, manong natulog man ka ha? Sir, ikaw na sir. Ay di, di. Di, wa ko matuog sir oy. Pagkatinudan na sir. Mao pa koy pag human akong ampo sir. Ah, nagampo pero gato imong laway. Bato, sir. Burot-burot. Eh, kwanto? Ha? Gikan mo ko inom tubig ganiha sir. Nya ang sobra sir. Natagak sa akong aping. Wa ko matuog sir. Sakto gid kay pag-abot nimo sir. Mao koy paghuman akong ampo. Tarong ba yan ha? Nagtarong ko sir oy. Karon. Kato, kita man kayo. Di na kakapamakak nako, ha? Di na kakapamakak nako. Wala lagi sir. Putbulon ti ka largo kay natulog ka. Wa na. Wa kay mahimo. Putbol. Ala, tuara. Ayun taon sir. Si Pulman o si Litoy. Ayun taon ko Ala, wala. Ala, pati. Bulon daw niya si Litoy. Putbol na. Ayaw taon ko putbola sir. Nantaw ko Wa pamilya na sir. kay mahimo kay kita kayo sa akong duha ka mata natulog ka gabuwa ba imong baba sa ning laway. Imo jud kong putbola sir. Putbol na. Hala, wala. Pati, nasuko na si Litoy. Kay mo jud kong putbolan. Karong orasa karong adlaw putbol Boss laman nimo kong putbolan. Bunalan Ala, ka. punit og palo si Litoy. Ala, gigukoy si Pulman. Ala.